Curtis, Susie Villamor, Monsignor Rodi Villanueva, Monsignor Filino Cabalia, Monsignor Adelito Abilia, Monsignor Calito Puno, Monsignor Ranolfo Ibas, Reverend Father Benvenido Tutut, Father Jose Gancico, Monsignor Leopold Tumolak, and Cardinal Jaime Sin. Thanks giving Mass to the Father, Son, Lord Jesus Christ, and Holy Spirit, Mother Mary, Saint Joseph the Patriarch, Saint Roque, Saint Lucia, Saint John 23rd, Saint John Paul II, San Isidro Labrador, San Miguel, San Rafael, San Gabriel, Archangel, all the angels, saints, and martyrs. Petition for the healing of family, conversion, deliverance, guidance, protection, enlightenment of Andrino family, Abindan family, Rosari family, Limba family, Nardo family, Trinity of Prex, MMA of OG, BNPO electors and cantors, all who serve the church, priests and lady world peace, salvation of mankind, healing of the sick and the dying. For the soul of Lena, Roberto, Mildred, Francisco, Gabino, Manuel, Alejandro, Caetana, Federica, Nilda, Barry, Lili, Antonio, Taga, Susan, Gagadanda, Melchor, Lito, Rene, Winifredo Sr., Winifredo Jr., Rossini, Rodrod, Cedro, Api, Anthony, Clint, Rudy, Avelina, Avelita, Dening, Zuzette, Annie, Melyong, Waning, Teresa, Benita, Bibelin, Orlando Isaac, Karing Mingay, Sita, Nini Pina Jr., Ibon, Betty, Edin, Baby Milagros, Mario, Kate, Lorna, Koki, Mingoy, Tara, Ernesto, Ernie, Taway, Toding, Igay, Freddy, Lynette, Danilo, Rosette, Maribis, Mayet, Alfredo Sr., Colot, Chandoy, Dulcie, Dodi, Nangpaning, Rita, Arnel, Francis, Tomas, Rosario, Belinda, Flona, Ropina, Crispin Caridad, Kuya Winnie, Alex, Teroy, Luz, Manik, Luz, Ramon, Cadinavidad, Father Jonas, Father Nilo, Father John, Monsignor Brad, Monsignor Puno, Monsignor Siza, Monsignor Mayor Edgar, Congressman Dilmar, Considay, Kapitan Ronnie, Robert, Brad Robert, Mora, TV, Mr. BB, Art, and Nini, the third and fourth generations Tanang Kalas Batoyo, Tanang Tagasityo Sintran, Biliana, Ipanaw ng kalibutan mga sakop sa community of church servers, offered by Bird Earn family. For the good health, safety, and protection, guidance, strength needed to all frontliners, petition for the good health, guidance, enlightenment, peace, financial stability, success in business, success in school, successful job application, success operation, fast recovery, complete healing, conversion, safe travel protection against COVID-19, healing of family, offered by Norita, Juan, Pamela, Amelita, Carpina. Thanks giving us for the grace to receive and honor Archangel Michael, Gabriel, Raphael, St. Joseph, Mother Perpetual Help, Señor Santo Niño, St. Joseph, San Luis, San Antonio de Padua, Santo Padre Pio Petricina, Holy Trinity, Venezuela, Guadalupe, Our Lady of Mount Carmel, St. Philomena, St. Lucia, Our Lady of Market Conception, Our Lady of Marcos Meda, St. Teresa, and all the saints, of Belita Casas, family Clarita, Panisan. For complete healing of blood clot from stage of cancer, complete healing of Mario Pangaliban from COVID, stroke, diabetes, for immediate release of all collectible checks, tortures, mark, germs, and dice, for enlightenment conversion of Diaz or Beta, Susain, Marcel, Nino, Jerome, Marvi, offered by MHNGM. For the healing conversion of Carlos, Maria del Carmen, Carlos Adrian, Laura, Jose, Antonio, Ruth, Andres, Diego, Alejandro, Margarita, Natalia, Isabel, Fernando, Alvaro, Fernandad, Adriana, Mauricio, Emiliano, Claudia, Julian, Andres, Carlos, Maria Dolores, Luis, Manuel, Barbara, Carmen, Maria, Luis, Rene, Rocio, Cami, Maria Isabel, Maribel, Maria, Jose, Ana, Amaya, Mariel, Alvaro, Fernanda, Monica, Santiago, Lolina, Alejandra, offered by Jenny. For internal repose, the following souls, Reverend Padre Jose La Pena.
Palihog, mangluhod. Pagampo alang sa proseso sa kanustasyon sa alagad sa Dios, Arsobispo Teofilo Kamumot. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Magagahom og kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, mao ang naghimo sa imong alagad Teofilo Kamumot, sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo, isip pari ug obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pagampo, ug manggihatagon sa gugma alang sa kabos, ug sa mga nanginahanglan. Itugot ngang iyang mga hiyas maghatag sa tanan, ug makanunayong panigingnan, ug makita sa simbahan ngangay sa ibayaw sa kadungganan sa altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad, mapaubsanon kaming nangaliyo po kanimo, nga imong itugot kanamo kining among mga gipangayo. Ibungat inyong mga pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Amahan namo nakas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo is padagadlaw, kanamo ang adlaw. Usilawa kami sa mga sala. May nagabasaylo kami nagkasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hininualo sa kami sa karata namin. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa kanimo. Bulahan ka sa mababae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inanin ka si Diyos, iampo kayo makasala, karon ug sa oras sa mong kamatay. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa igdan ng Diyos gahapon sa mga katuigan ng walang katapusan. Amen. Prayer for priests. O Jesus, our great high priest, hear my humble prayers on behalf of thy priests. Give them a deep faith, a bright and firm hope, and a burning love which will ever increase in the course of their priestly life. In their loneliness, comfort them. In their sorrows and persecutions, strengthen them. In their frustrations, point out to them that it is through suffering that the soul is purified, and show them that they are needed by the church, they are needed by souls, they are needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother of priests, take to your heart your sons who are close to you. Because of their priestly ordination and because of the power which they have received to carry on the work of Christ in a world which needs them so much, be their comfort, be their joy, be their strength, and especially help them to live and to defend the ideals of consecrated life. Amen. Saint John Mary Vianney, Pray for us. manindog. Ang anghel sa Ginoo may pahibalo kang Maria. Inam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa kanimo. Bulahan ka sa mababae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka si Diyos, iampo kayo makasala, karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Aniya ang ulipon sa Ginoo. Matuman ninig natin sumala sa iyong pulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa kanimo. Bulahan ka sa mababae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka si Diyos, iampo kayo makasala, karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Ug ang pulong nahimong tao. Umpiyo sa uban kanato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa kanimo. Bulahan ka sa mababae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka si Diyos, iampo kayo makasala, karon ug sa oras sa mong kamatay. Amen.
Iampo mo kami, Santa Ngainahan sa Dios. Aray mo dako sa mga gasaan ni Kristo. Mag-ampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami, Ginoo. Ibubo sa among mga kasing-kasing. Aron kami nga pinaagi sa pagpahibalos sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madala unta ngadto sa may mayaong pagabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya samahan og sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sagdan karon sa kahapon sa mga katuigan ng wala katapusan. Himaya samahan og sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sagdan karon sa kahapon sa tuigan ng wala katapusan. Kitang tanan, himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gyapon sa makatuigan nga walay katapusan. Amen. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Please take your seat for a moment.
Kanasuran, nanangkatawan, hatagin nilog, pagdayig ang Diyos, kay nagalungtad ang iyang gugma, o kaluoy alang kanatong tanan. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayos sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kalay kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kalay kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kalay kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makinaadmanon og mahigugmaon, tinubdan sa tanang kaayo, ipadala ang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran ug agaka ang among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasagikan sa unang basahon sa mga hari. Miabot siya sa usa ka langob ug mipuyo siya didto ug giingnan siya sa Ginoo. Unsay gibuhat mo dinhi, Elias? Ang Ginoo miingon, lakaw ug barog sa tumoy sa bukid at tubangan sa Ginoo. Unya miagi ang Ginoo ug may kusog nga hangin nga mihapak sa kabukiran ug nangatipak ang mga bato. Apan ang Ginoo wala diha sa hangin. Ug human sa hangin miabot ang linog. Apan ang Ginoo wala diha sa linog. Human sa linog misunod ang kalayo. Apan ang Ginoo wala diha sa kalayo. Ug human sa kalayo may hinay ug malumong tingog. Sa pagabati niini ni Elias, gitabunan niya ang iyang naong sa iyang bisni ug migawas siya ug mibarog sa agianan sa langob ug may tingog nga miingon kaniya, unsay gibuhat mo dinhi, Elias? Siya miingon, Ginoong Dios nga labing gamhanan, ikaw ra gayud ang akong gialagaran. Apan ang katawhan sa Israel mibiya kanimo ug gigunob ang imong mga halaran ug gipamatay ang imong mga propeta ug ako na lamang gayud ang nahibilin ug buot pa ako nilang patyon. Ug ang Ginoo miingon kaniya, lakaw pauli dito sa kamingawan sa Damasco ug sa imong pag-abot dihugi si Hazael aron mahimong hari sa Syria ug dihugi usab si Jeho ang anak ni Namsi aron mahimong hari sa Israel ug dihugi si Eliseo anak ni Safat nga taga Abil-Miola aron mahimong propeta inis kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nanghandoy ako nga makakita sa imong naong, O Ginoo. Nangan
ako nga magakita sa imong naong. O Ginoo, Amati o Ginoo, sa tingog sa akong pagsangpit, kaluy ako, kung tubaga ako. Mahitungod kanimo nagsulti ang akong kasing-kasing. Ikaw ang gipangita sa akong pag-anaw. nangandoy ako nga makakita sa imong nawong. O Ginoo, O Ginoo, nangita ko kanimo, ayaw tago ang imong anawon kanako. Ayaw isalikway diha sa kaput ang imong sulubukon. Ikaw ang akong mananabang, ayaw akong iwakli. nangandoy ako nga makakita sa imong nawong. O Ginoo, Ituan ko nga makakita ko sa kayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi. Paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmalikon sa kasing-kasing, upabuta ang Ginoo. nangandoy ako nga makakita sa imong nawong. O Ginoo, Alleluia, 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 Alleluia. Pagdaigong ng Diyos, Alleluia. Pagdaigong ng Diyos, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himiyaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto ayaw panapaw. Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mo tan-aw sa usa ka babayi uban sa laway nga hunahuna nakapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa, kung ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ibalibag. Kay mas maayo pa kanimo nga kawad-an ang imong lawas ug usa ka bahin kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ibalibag. Mas maayo pa kanimo nga kawad-an ka og usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Giingon usab kaniadto, ang makigbulag sa iyang asawa kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo nga ang mubulag sa iyang asawa nga wala magluid kaniya makasala, kay siya man ang makaangin sa iyang asawa sa pagpanapaw kung ang asawa magminyo pag-usab, ug ang mga asawa kaniya makapanapaw usab. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigan ikaw, Kristo. Nining mga adlaw, gikan sa niaging simana, nagsaulog ta sa piyesta sa balaan nga kasing-kasing ni Jesus, o
gisundan kini sa pagsaulog sa piyesta sa putli nga kasing-kasing ni Maria, gipahinumduman kita sa mga ebanghelyo unsa ka importante ang naa sa atong kasing-kasing kung kita buot nga musunod kang Kristo. Sundo nato ang mga hiyas sa putli nga kasing-kasing ni Maria ug balaan nga kasing-kasing ni Jesus. Kanunay putli, kanunay nga hawa sa sala, kanunay nga puno sa gugma ug kaluoy. Sa atong ebanghelyo karon si Jesus mipahinumdom na usab nga dili igo nga wala ta magbuhat og dautan, nga wala ta magpakasala sa atong buhat. Kinahanglan usab nga ang atong hunahuna ug ang atong kasing-kasing kinahanglan nga putli ug walay paghambin og mga kasuko, kalagot, kasina, kalawayan ug uban pang mga sala. Kagahapon mingon si Jesus sa ebanghelyo, ginaingon kaniadto nga ang pagpatay sala apan sultihan ko kamo kung naghambin ka og kasuko pagdumot kasilag sa imong kasing-kasing sama ra pod nga ikaw nakapatay. O karon sab sa atong ebanghelyo mingon si Jesus, kung mutan-aw ka sa usa ka tawo uban sa malaw-ay nga kasing-kasing, ikaw nakapanapaw na usab sulod sa imong kasing-kasing. Mingon pud siya sa ebanghelyo, kung inig adto nimo sa halaran sa pagsimba nimo sa Ginoo, makahinumdum ka nga imong kasing-kasing ana ay kayugot, biyai una ang gasa nimo diha sa halaran, pagpakig-uli una sa imong igsuon, ug kun ang imong kasing-kasing aduna nay kalinaw o pagpasaylo, balik o padayon sa imong pagsimba sa Dios. Importante di ay kaayo alang sa atong Ginoong Hesukristo ang unsay anaa sulod sa atong kasing-kasing. Gani diha sa atong pagsimba, inigsugod sa santos nga misa, iniglitok nato sa confiteor, moingon man kita, nakalapas kita og dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Atong gidawat nga kita di ay nakasala, dili lamang sa buhat, dili lamang sa pulong, kundili apil na ang hunahuna. Ang tanan nga kadautan nagagikan sa dautan nga kasing-kasing o gunahuna. Ang mga buhat nga dili matarong nagikan sa atong mga dautan nga gilaraw, ang atuang mga evil desires nga atong gihambin sa atong kasing-kasing. Mao nga sa atong ebanghelyo karon mipahinomdom si Jesus nga atong tutukan ang anaa sa atong kasing-kasing. Pangutan na ang imong kaugalingon, naa ba ikaw'y gihambin nga kadautan sulod sa imong kasing-kasing, nga tingali wala nimo mapagawas diha sa buhat. So dili igo nga moingon ka, okay ra ni kay wa man ako ipagawas, naaraman sulod sa akong kasing-kasing ang akong pagdumot. Ang hagit ni Jesus, bisan sulod sa kasing-kasing una-huna, hinlua, wag tanga ang maong kasuko, ang maong kalagot, kasina, kalawayan, ug uban pang mga sala sulod sa atong kaugalingon nga kalag. Karon sa atong pagsaulog dinhi sa parokya, sa piyesta sa balaan nga kasing-kasing ni Jesus, atong unta nga umulon ang atong kasing-kasing base sa panig-ingnan sa balaang kasing-kasing ni Jesus ug putli nga kasing-kasing ni Maria. Sa kanunay putli, sa kanunay walay gihambin nga kasuko, kundili kanunay puno sa gugma, pagkamapasayloon, maayong kabubuton, maayong mga disposisyon. Usa ka kasing-kasing nga nagtinguha kanunay paglikay sa sala. Sama sa giingon sa ebanghelyo, kung ang usa ka bahin sa imong lawas
mata, kamot, ubisan unsang bahin, kung maoy okasyon nga ikaw makasala, putla kini. Ningon tingalita, sus ko nato paning literal nga gibuhat, puro na tingalita buta, puro na tingalita pungkol, kay admitido ta, nakasala ta, pinaagi sa mata, sa kamot, sa tiil, sang bahin sa atong lawas. Ang punto ni Jesus, mga igsoon, if it is unthinkable for us to cut a body part that belongs to our body, so it should also be unthinkable for us to commit sin against God. Kung matuod ta nga tinun-an ni Jesus, mas importante nga atong likayan nga kita makasala. Uban sa grasya sa Dios, hinaot nga atong tinud-on kining maong paningkamot. Palihog manindog. Magampo kita ngadto sa Dios aron iya untang hingpiton dinhi kanato ang iyang buhat sa gugma, muingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang simbahan, padayong musangyaw sa matuod nga dignidad sa kaminyoon, ug magtabang sa mga magtiayon, aron magpabilin sila diha sa ilang balaang tawag. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga magtiayon magpakabana sa mga panginahanglan sa usag-usa ug magkauban silang mangita sa matuod nga kalipay diha sa ilang panagtiayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga sila nga nakasinatig mga kalisdanan diha sa ilang panagtiayon mula hutay sa ilang mga panaad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton, ang mga idaran, ug sila nga nagmingaw, magkakaplag ug suporta sulod sa atong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga sila nga namatay, mahatagag luna didto sa tunhay gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, hiningamong mga gasang timaan sa mong gugma, sa gupaog san usang kining panog, kining bino, ginaman sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, iatag na kanamo o langit nung Amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan untas kinuun sa kapiso gikan sa imong mga kamot, alang sa bigay pagamay siyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibugang santos nga simbahan. O Ginoo, tan-awa nga mahigugmaon ang among pag-alagad kanimo. Dawata ang mga gas nga among gihalad ug tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibaya nga Dios Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang ayong matarong.
Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo, among Ginoo. Kay ang imong hinigugmang anak, mao ang pulong nga nagbuhat sa tanan, siya ang among manluluwas ug manunubos, nga imong gipadala kanamo, nahimo siyang tao, o gianak ni Maria nga Birhen, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Misugot siya sa imong pagbuot, ug nakapanag-iya alang kanimo og santos nga lungsod. Midupas siya sa krus aron paglaglag sa kamatayon, ug pagpadayag sa pagkabanhaw. Busa ang mga anghel sa kalangitan, nagadayeg sa imong himaya, ug nagaduyog ang tanan mong mga santos, diha sa ilang walay hunong nga awit sa pagdayeg. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahoman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayon ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Maluluwas sa kalibutan nga nagtubos ka namo, pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa,
ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man naging harian ang gahom ug ang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Cordero sa Diyos nga nagawag kang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami
sakali na. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan apanit ipamulong lamang ug ug mamaayo ako. And you lead me in ways everlasting. Magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma, magpalikay unta kanamo sa sala, ug magpahamutang kanamo diha sa dalan, nga magdalak nganha kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Santos nga Ginoo sa tanang panahon, kawa nga mong hari kagahapon o karon, sa tanan nga katuigan pagadaygon ka, walay tupong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Senyo Santo Niño, o daghang salamat sa kayo mo. Daygon sa kanunayog, simbahon kagayot. Santo Niño, gugma ko. Gabi.